daghang mga balaod sa mga Hudiyo nga pag-abot ni Hesus murag iyang giusab. Gani si San Pablo nagsangyaw gyud nga dili na kita ilalom sa balaod. Kay ang ilalom sa balaod padulong sa kamatayon. Murabag katong balaod nga patuman ni Moises nagihisgutan sa unang pagbasa, murag wa nay bili. Ang importante nga motuo na ta ni Hesus. Mao na ang uban moingon ang pagtuo ni Hesus maura gyoy makaluwas. Inig-ingon nimo nituo ko ni Hesus, wa na, luwas na. Inig-ingon nimo si Kristo maoy akong Ginoo og manluluwas, wa na, luwas na. Mura sagsakto. Nya gisulti pa gina ni San Pablo nga dili na gyud ta mailalom sa balaod, kay ang ilalom sa balaod dili maluwas, kay ang balaod naghatag og kamatayon. Ang pagtuo nganha ni Kristo mao gyud makaluwas. Nakaron si Hesus niingon sa dinhis atong ebanghelyo, Mateo chapter 5:17 to 19, ang dili magtuman sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Nalahi naman sa Ginoo ni. Kay niingon naman sa noon si Hesus, tumanag yun bisan ang labing gamayng bahin sa balaod, kay maunay makaluwas. Hay may sakto ron ani kaning gisulti ni Hesus o ang gisangyaw nilang San Pablo. Ipatuman man ni Hesus ang balaod. Unya ingon mas la San Pablo, ay namog tuman na ng balaod, tuo lang mos Ginoo. Maubitan nang moingon dayon ng ubang tinuhan, way relihiyon nga makaluwas. Kay diha sa relihiyon gud naa man dihang mga balaod, naa diha ang atong credo, naa diha mga doktrina. Asa pareha gud sa simbahan Katoliko, pila man kabuk balaod nato nga naa diha sa canon law. Purting daghana 1,700 kapin ka mga canons or mga laws nga atong angay tumanon. Ay nagtuman na tuo ni Hesus, dawata si Hesus nga imong personal savior mana. Nya si Hesus din nag-ingon mo sa diri, tumana gyud ang tanang kudlit sa balaod. Hay may tinuodan ni ron. Hasta ako galibog na biya ko. Canon lawyer ba ako sa atong simbahan. Galibog sa ko ako bitaw no sayop man tingali ning amon sige tudlo aning balaod. Sige pa mi didtong tuon-tuon anang balaod perting kapuyag tuon igsamon patas balaod. No? Di na jud ko ganahan mo balik og tuon. Wala ang gisulti ni Hesus atong ebanghelyo wa ni musupak sa giingon sad ni Hesus ni San Pablo nga ayaw na mo pailalom sa balaod, sunod na mo ni Hesus, tuo na mo ni Hesus. Nga naman, kay matod pa ni Hesus sa iyang introduction, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko kini isalikway, kundili ni hatag ko og hustong kahulugan. So ang pagsunod nato ni Hesus, kung ato gid siyang dawaton nga atong manluluwas, mo buhat dayta sa balaod sa hustong paagi. Unsaon man paghusto ang balaod, tanan nga balaod ni Moises, balaod karon sa simbahan, hastang balaod sa atong katilingban. Kani ba ang civil society, balaod mangyapon na. Sama nang mag-face mask, mag-social distancing.
Balaod mangyapon na nisunod maganing simbahan ingon lockdown, why kuan, why misa. Pila man to ka buwan nga wa tay misa. Wa na mo kahinungdong. Hapit mga duha ka tuig March 18, 2020. Mao gyud toy una nga lockdown. Mingaw kay ta dinhi. Nya ni balik ang kana nagyong misa nga murag kana bang ingon ani ba nga normal na kanus aman mga November 2022 or ana kay pag misa di Galio nato daghan naman di naman kay tabadlongon mga tiwasunon sa una adto na lang atong kilid kural maglantaw kay di man pasudlon kay napura kabuk pasudlon dinhi. Kato balaod man to sa civil society gituman nato pero sa hustong paagi. Unsa may gusto ni Kristo sa pagtuman sa balaod nga makalangit. Tumana ang balaod uban sa gugma. Gugma. Dili uban sa kahadlok. Muna si San Pablo ningon siya free na ta. Unsa man ang free? Wa nay kahadlok. Mutuman tas balaod nga way kahadlok. Kaya nakaapan ko nato ang balaod, manghadlok man ang balaod, alaron, prisuhon ka. Naon man rin ka. Nisikat na TikTok katong, unsa to? Mapriso ka. Sige, unsa to? Sige. Bidyuhi ko. You are not allowed. Mapriso ka. Ang balaod, magigamit nato pag hadlok. Dili na mao ang pagtuman sa balaod, di na makaluwas. Kinahanglan free. Pasabot nahigugma ka sa balaod. Anha pa ta makasabot sa spirit of the law if there is love in our hearts to follow the law. Wa gani nang gugma kahadlok ra. Way kalainas mga sakristan nga uban. Nga muyaw-yaw na ganing pari nganong wa na may sakristan hala managhan dayon na sila maghilom-hilom na gani ang pari wala na yaw-yaw wa na sakristan iniglingi is pari wa na sakristan asa na mga sakristan managa na saban tapadan wa sa kikalainan ninyo kamo ba ay murug bayad og taxes imbarguho ng tanan ninyo mga properties hala bayad yun linya yun bayad yun kay deadline na pero gwa gani mo ingnon lang palihog bayad mo sa inyong taxes awagin mo bayad hala pero prisuho na mo ang tanan prisuho na hala parking mo ng inyong sakyanan dias daplisdan kusog ra ba kaayong clamming din hala padaplin yun kay maklaman o niya pero wa gyud mo klam niya hangyo-hangyo las mga kapitan, mga officials barangay palihog i-clear ning kuan ayaw butangig obstruction mutan-aw lang sapa kana lang atong mga tindahan dinhi allowed baguna nga ang tindahan anas kilid sa karsada unya butangan pa jud pandong-pandong ari padong sa karsada allowed na dili nya wa na badlungas ato mga barangay officials dinhi gibadlongoy gisultihan na pero wa lang nila higugmaa ang balaod munang moingon lang cons inig-abot nga to walang yapon sunod na lang cons pero ingno na di ay taga head office gikan sa Manila ang tanan nga obstruction gubon hasta ang linimpyuhay lagi kanang mga iro ayaw na buhi idihasdan kay hazard na sa mga motorista pila nakabuk ga motor nga nangabali ang bukto nangabali ang lawas ang uban nangamatay gid tungod anang iro nga naglubog anang daan nya mukalit og bangon mulabang diri mukalit og balik 14 taong daghanang nangatumba nga mga motorista wa gyud panghipusang iro gukuron pang motor usahay mugukod sa motor muhaksyog sikmat sa gasakay asa mo to katumba nganong wa man nahiposa nga ordinance naman na
Hawa may panghadlok, butangig kahadlok. Kana bang pulong sa leader ba nga mingon ay tumana pation tamo. Asus hipos dayon ay. Kana yung word nga pation tamo. Ana. Hadlok ay taana. Lingay mong tupad. Ing na di ka mahadlok ing nung ka pation ka. O na, ang uban na to mga leaders, mapugos na lang hinogamit anang punga, patyon tamo. Sige ron, supak mo na patyon tamo. Ikaugma, nanay mga sangit sa kanal, nanay tighaya dito. Ala, mauna ni. Hipos, mauna ni. Kinahanglan pa batang hadlokon? Dili. Muna si Kristo makatuman Diyos balaod, kay di man siya mahadlok. Sampulan tamos gituman ni Kristo nga balaod. Love your enemies. Kana kinsa ninyo dinhi ang mutuman ta sa kamot. Kanang kumplito yung pagtuman ba? Tanawa, mga buangon mo. Love your enemies. Giyon sa pagtuman ni Kristo, matod pa niya, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Si Kristo gikulata og maayo, dili lang tamparos, latigo pagyod, gihubuan pagyod, gipurong-purungan pagtunok, gipapasan pagkrus. Grabe ang pag-among-among sa iyang mga enemies. Pero unsa may gibuhat ni Kristo, siging tuman, love your enemies. Gilansang sa cross, love your enemies. Di ba? Wala na gisogo sa Old Testament. Gisogo na ni Moises, oy, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ug mao nay usa sa mga translation sa love your enemies. Kay di jud mahitabo nga ang imong kaugalingon himuon nimong enemy. Gawas og mabuang ng imong utok tungod sa depression, mo nang maghikog na ka. Pero normal mindset, di kita makig-away sa atong kaugalingon. Muna ay gyud pakig-away sa imong silingan bisan pagpatyon ka ng imong silingan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na siya sugod karon din ajud ko makig-away nimo. Sige, ing na. Sige na. Ing na ba? Kamo sa dihang nas online, ing na ng inyong kaubas balay, kamong nagtanaw des TV, ing na sugod karon din agyud ko makig-away nimo. Tanawa di ba iniksulti anas asawa, moingon din ang bana, sana all. Oy, mga buangon kitas tanan, mutuman tagbalaod, dunay limit. Ang gusto ni Kristo, kompleto nga pagtuman. Sama nang moingon, bayad mo taxes. Sige. Pila may percentage? Tumana ginatanan. Hangtod sa katapusan. Ayaw gyud pag-ingon-ingon nga kani isipti ko ni kani so daga-dato na bitan ng gobyerno. Pobre ra ba kay ta dinhi? Ning atong nasod pobre kay atong gobyerno. Naalay dana mo ngadtos kahugan. Ako ginang mensyonon. Katulo na kuno na approve na pagin mi kana na ang say nga na kanang approval gikan sa city council nga na-approve na nga ablihan nagkarsada ngadto. Hapit na lang may mga matay. Wa pagyapon maablihi karsada pagkaduol ra gid anang kahugan gikan sa city. That is only 6 kilometers gikan sa siyudad gyud, gikan sa Simbahas Guadalupe. Nya naanay 3 kilometers padong sa napo nga karsada. 3 kilometers na lang yun padong sa amo. Masuya kay ko dinis liluan kining akong parokya. Musuot ko ngadto padong lanipga, ngadto padong mabini purting mingawas mga daan ngadtos paril ana pagkanindot sa mga daan mingaw kay daan layo na kaayo sa siyudad. Ang amo dito ang kanang magabi mo sirbatog kusog ang kanang jeep diri sa Guadalupe mabati ko sa amo. Pero wag yun mabutangig karsada kay pobre ang atong gobyerno. Why budget? Tinuod ba ka ha?
Dito pa yun nagsukod dito tungod sa kong kalipay kay gisukod na gyud, topographical pa yung sukod. Hala, ako'y gasto dito, kuan mga tanang gastuhanan, kaon, ana, ko sobra na tingali 200,000 akong nagasto ana dia sige sukod-sukod sa kuan kay malipay lagi ta sukod di ato sa pakanon ana na mahilom lang daw buwa ana ra ba kay pobre ang gobyerno, why budget or wa lagi tingali ma-implement kay why nahigugma namo dito sa kahugan. Gugma di ma-implement kay why gugma ang taga-gobyerno ngadto sa taga-kahugan sa pangdako. Niya ako nahigugma man ko sa among taga dito labi na sa mga senior citizens o sa mga masakiton at tabang ko dito sige yung sukad pa itong year 2000 pari naman ko 2004 pagkapari na ko nga 2005 sige na ko ditong share sa kolekta palit anang simento patrabaho anang dan para lang yun maagiag motor kaluoy Ginoo ubay-ubay na yung nangakras sa motor dito nangakras motor pero sige lang yapong das motor kaya nga naman maura may paagi nga madali-dali niya perti mag yung lisuras daan ako lang sang gipasiminto sobra na tingali 2,000 or 3,000 kasakong siminto akong na gasto dito para lang masiminto maguba naman kay mainas siminto naman kay og di sa siminto on perting danguga bisag mag 4-wheel pa ang habal-habal kasabot mo ng habal-habal nga mag 4-wheel kana bang duha ka ligid sa motor plus duha ka tiil sa kanang naang driver matumba lang gyapon katawag ko atong partigyong danguga ba niya muahat man gyud nya nangumpra mag-isda diri sa carbon kanang para sa konsumo dito ba di sakay na sa habal-habal ngadto ga 4-wheel kuno sila sus natumba man gyung habal-habal nat yabo hastang katong gibutangas isda ang isda nangahawag tang ngadto disuot ngadto sa kakugnan na ila na sang gipangita siya mura naman hinuntanig nanikop og isda imbis mamasolog isda nanikop na kay siging kabkab sa mga dag asa na tong isda pila naman nakabugday sa kuwangan pag-usap ni pasok ding isda ngadto sa mga dahon sa mga layang dahon luoy kayo anang nahigugma man ko dito sige yung bahin sa kolekta dito pero kaya ang atong ubang mga opisyalis gobyerno wa man mahigugma why karsada ala mo diya mao na ang pagpatuman des balaod labi na ning balaod ron sa atong presidente panahon pa man ni President Digong farm to market access roads farm to market dagko kay mi gasto dito sa hinon karon ang mga mangga na daot man sa atong audit nangabali man pero naa man sa mga toy mga farms dagko kay gasto pliti palang daan sa habal-habal dagko kay gasto magtukod migbalay dito ang paghakot palas materyales magtukod kag payag dagko kay kag gasto kay ang pliti palang daan hapit gidubli ang presyo sa imong gipalit nga sin mga kabilya mga simento kay dayo man ya unsaon nato ani pag-asinso kay wa may gugma ang nagdas balaod gugma bisan din sa atong simbahan nagakabkab na sa tadiag imburnal unsa man na bunga nas gugma o kalagot o kana bungas gugma o nya kining ato rong pagtukod og kumbinto nga mukos nag mga 35 million bunga nas gugma o kalagot kana salamat sa mga nahigugma na malit og slot ang atong SBF DAG na natay halin nga ni total na og 9,042 ka slots. Oh, pakpak. Ug nahigugma lang gid mo ani tag 500 ra gud ni per slot. Wa na hurot dayon ni napay 66,958 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 ra ni. Salamat kayo sa nahigugma nato dinhi. Kaning tanang ni view nato sa online o kamo dining tanang nanimba o ang gugma gyud sa pagpanghatag kanabang the law of charity the law of generosity mao gyud atong tumanon
dali ra kay tang makahuman sa ato dinhing mga proyekto. Ako sad, the law of transparency, the law of sincerity, ako sa nang gituman sa akong pagpadagan dinhi. Wa gyud sintabo aning inyong gipang-donate nga wa gidapat sa simbahan. Og makita na ninyo dinhi naa pa gid tay record, accounting record. Nya sa ato sang God's protection, healing and joy, special slot para sa atong Holy Week o sa atong fiesta celebrations, ang ato sang halin niabot na sad og 1,359 ka slots. Oh, pakpak yapon. Sus, kaning gugmahas ni palit ani lipay kay tayo. 43,641 slots pa ang available. Dali ra tingin mahurot kay 100 ra man ni per slot. Ako lang ning gisgutan kay kita dinhi hasta gani sa atong mga bayronon sa mga sakramento, ako ginang gi-emphasize love offering. Gugma gyud ang basihan, love offering. Inigingon pila may bayad sa kasal, love offering. Nay mangutanan ako, Pader, kanus aman ang mass wedding. Nako, ngano mag mass wedding man? Insya, may na lang ba maka barato ta? Nako, tanawa ra ng bayad na to diha, pirmi man ang mass wedding. Pwede man mo bayad mo piso, hangtod 1 million, pili lang mo asa mo diha dapita abil asay kaya ninyo. O kaya ninyo 10 pesos ibayad, mas dako-dako na piso, lipay ta. Nganong di pa mangyud mo magpakasal? Wa di ay sila'y gugma sa pagpakasal. Ang balaod nga ayaw mo pagpuyo-puyo, wa nila higugmaa ang sakramento sa kaminyoon. Kay piso ragod na atong ibayad diya. Pwede ragod. Og di ka ka-afford og piso, mo kasal ragyapon ko ninyo. Ana, magsabot lang kita. Kung wa jud kay ma-afford nga piso, kay ang balaod sa Ginoo maimpierno gyud mong gapuyo-puyo. Uspo na ko ha, og mga matay mo kamong nagpuyo-puyo, maimpierno gyud mo bisan kamo pang mga civilly married couples, og mga matay mong way sakramento sa teaching nato sa simbahang Katoliko, maimpierno gyud mo, kay that is mortal sin. Nya ngano pag yung dugay-dugayon nga piso ra may ibayad nato dire, di na ko guilty kung maimpierno mo. Pero ako'y maimpierno, kamong tanan na langit kay pakasal mo, congratulations. Andam kong magpaimpierno para ninyo. Unfair sa dana. Pero matod pa ni Jesus, basta magtudlo lang mo sa kumplitong balaod, di gyud mo maimpierno. Muna yang giingon diri, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban, sa pagtuman niini mahimog yung dako sa gingharian sa langit. Munang bahalag masakitan mo dinhi usahay, inyo pa kung ikiha ngadto sa higher authority, tudluan tagid mo sa balaod. Di gyud ko manamtam og sulti nga kamo giyawaana, nga kamo padung nas impierno. Kay ngano man nahigugma man ko ninyo. Isip pare, gibiyaan ko nako tong akong uyab para magpari. Mas gihigugma nako ang pagkapari kaysa pagkaminyo na I love you very much. Di ko gustong mangadto ta sa impierno. Di ko gustong maulipon ta siyawa. Gugma ang atong gamiton, kay ang gugma mutuman gyud sa tinuod na kasuguan. Manindog tong nahigugma.